Sumalabis ang Juan. Si Jesus mingon sa mga tinunay, ang takna miabot na, ang anak sa tao kasi lunggan pag-ayo. Sultihan ko kamo, ang usa ka lugas trigo, magpabilin nga usa ka lugas, gawas kung kini pugas sa yuta o mamatay. Kung kini mamatay, mamunga kini daghan. Ang magmahal sa kaugalingong kinabuhi, mawad ani no ini, apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi may kalibutan, magpatunhay ni ini alang sa kinabuhi dayon. Ang buot, mag-alagad ka na ako, kinahanglan, musunod ka na ako, aron kunhain ako, at tuwaw sa mga musulugon. Ang akong amahan, magpasilungog kaniya na mag-alagad ka na ako. May isuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Palihog mong likod. Akong ipadayag sa pinasingkasing na akong pinasuko sa pamilya, ini sa Matayo, Leonardo. Matod pa sa Ebanghelyo, ipakasama ang atong kinabuhi sa usang ka lugas sa trigo. No? Ano na siya tipasik sa umay. Ang trigo, makapamunga lamang kuno siya kung ipuga sa yuta, kunya mamatay. Kunya kung mamatay, magali among trigo nga ipuga sa yuta, anak pa siya ni Dayon ang makapamunga. So kung dili siya mamatay, dili siya makapamunga. Sa atong kinabuhi, matod pa, aron kuno makampot po nato ang kinabuhi nga walay katapusan, muagi gyud ta og kamatayon. Ipugas na ta sa yuta, naandalin sa yuta na. Kunya, aron ta makapamunga sa kinabuhi nga walay katapusan, walay tao yun nga di muagi og kamatayon. Mao nga ang kamatayon, kabahin yun ay sa atong pagpamunga. Ang kamatayon, kabahin yun ay sa atong kinabuhi, aron makampot nato ang kinabuhi na walay katapusan. So, kitang tanan, muangin yung kamatayon. Pero, di nato kalikayan, bisan kahibaw, tantanan ang muangin ang kamatayon, di nato kalikayan nga masakitan yung ta. No? Bisan pag kahibaw, tan mamatay ka, normal na magbati na masakitan ka. O na nga, aron maangkon nato o dali nato madawat ang kamatayon sa mga tao nga itong giugman, taliwala sa kasakit, atong itugyan ngadto sa Ginoo. So dili lang ngadto sa Ginoo itugyan nato ang tao na namatay, kundi itugyan po nato sa Ginoo kita na nakabilin ang atong mga kalugod, no? Ang atong mga kasunanan, ang atong mga kasakit nga gibati tungod kay namatyan ta. Itugyan ako na sa Ginoo kay siya lamang po ang makaayo sa tanan natong sakit nga gibati gumikan sa kamatayon sa mga tao at walay laing makaayo sa atong kasubanan, walay laing makapapa sa atong kaguol kundi ang Ginoo lamang. Muna nga niining atong pakampo alang ni Leonardo nga ato sa gihalad ito sa Ginoo, itugyan po nato ang atong mga pagbati ito sa Ginoo. Itugyan po nato atong kaugalingon ito sa Ginoo.
madali lang unta ang pagkapapas sa mga sakit o kagulanan na iban. Kunya, mahalad nato na si Ginoo na diin bukas ang atong sikasing, sigurado yun na hikapon ta si Ginoo aron ayuhon ta sa atong mga kasakit na gibatin. O sama nga iyang hikapon ang atong kasikasing nga nagbangutan, sigurado po nga hikapon po niya kung dawaton ang atong isuon na si Bernardo na atong ihalad ngayon si Ginoo. So ang kamatayon, kabahin man sa kinabuhi, dawaton nila ito ang puno sa pagpaubos o uban ang pagtugya ni ngadto sa Ginoo. Ginawa. Ano Gisoan mo ang paraiso sa nagbasol kawatan, dan kining among igsuon sa kalipay sa langit. Kini among ipangayo nga puno sa pagtuo. Sa pagbunyag niya ang among igsuon gihugasan o giduhot sa lana sa kaluwasan. Tipon sa imong mga santos, simo nga siya mahiuban, kini among ipangayo nga puno sa pagtuo. Sa imong lawas o dugo siya gilipon, hatagi siya gruna sa imong gingharian, magitnon. Kini among ipangayo nga puno sa pagtuo. Kana ang among kasugo tungkol sa kamatayon sa mga igsoon, ang among pagtuo mahimuon tang among kahupayan, ug ang kinabuhing tunay among kalauman. Kini among ipangayo nga puno sa pagtuo. Irotunggang mo pagampo alang sa mwiso nga si Leonardo nga patay na, pasaylo ang iyong mga sala o dadasya sa kaintik sa iyong pagluwas kaniya, pinani ni Kristo na among Ginoo. Amen. Nawasud ka na, ihalad ko kanimo ang tanan. Kasakit o kalipay, kapakyasan o kalampusan. Dawaton ka sa Diyos samahan makagagapong sa tanan. Pagkalingugi kami Ginoo aron kining halad makabubulan unta sa among alagad nga si Leonardo. Sa paghalad ni ini imong gipasayo ang sala sa tibuok kalibutan pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Santos nga mahan Dios sa tunay mga gawong sa tanan. Ang imatarong salamat kami kanimo kanunay sa dapit pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Kay gibuhat niya ang pagpakamatay aron luwason niya sa kamatayon ang tanang katawhan. Nagpakamatay siya nga malipayon aron magpakabuhi kami ang kanimo lamang hangtod sa kanturan o busa. Uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya. Duig siya nga walay hunong nga pag-awi. Puno
sa tanang kasantos, ipadala mo Espiritu Santo si mga gasa, rumangin mo nga namo nga lawas sa doon ni Kristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa kugalingon ni Kosyong Pani, pasalamat kanimo, pipikas at hati dili ngadto sa iyang mga tinunanong niingon. Dawata, kini ninyo nga tanan o kana, ikinimao ang akong lawas nga itugyan, anan kanino. Sa mong bagi tapos ang panihapon ni Kosa sa kalis ni pasalamat kanimo pag-usap, gihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunanong niingon. Dawata kini o Panginoong ka mga tanan, kikanini. Kay kinibaw ang kalis sa akong dugo sa bago o tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kalinyo alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasayo, buhata kini, aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo ubalik. Aron maghandom sa kamatayang pagabanaw ni Kristo, nagahalit kami kanimo amahan, inigban sa kinabuhi kami sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ang ayan nga mga tubarong malapit kanimo. Iwa kami nga mga lawat sa lawas sa ni Kristo magkahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong sipahan sa tibok kalibutan. Imo nga mahintid kami diya sa gugma o ni Francisco mong Papa, ibaligdan nila ang obispo sa tanang mga pari. Inumdumi ang imong anak na si Leonardo, na imong gitawagan ang kanimo gikan ni ining kinabuhian. Sa pagbunyag na matay siya ba ni Kristo mabanaw ka siya ba kaniya. Inumdumi ang sabong may iso na nangamatay. Malaumon, mabanaw sila, kung tanong nangamatay rin sa imong kaluoy, dala silang tanan sa pagsutong sa kahayag sa imong naong kalahimang. Imo kami ang niyang makaambit sa kinabuhing tunay ba ni Maria ang ginanawalay sa Diyos o ba ni San Jose iyang bana sa mga apostoles o sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa latuigan uban kanila. Amo ikaw na daigon, amo ikaw himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo imo anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o yan kaniya, iyataga na kanimo makagagamong na mahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, tanang dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Gamot sa mga tulog, itulog ka na po sa iyong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo imong pagluwaso sa nagdaulan. Matali kami sa kalinaw ni panahona. Pero tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa salag mahilayo sa nakasamo. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ang kahulugang himaya, sa Sa lugas mo mga apostoles, sa kalinaw ko kaninyo, kung kalinaw ihatod ko kaninyo. Ay tanawang ang mong mga sala, kung nga pagsarig sa imong simbahan, kung sibor sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buyong hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sino sa kanunay manaaga ninyo, Manasa kami. ipakita nga itong pananginig sunan. Ang dahil pinapanginig. Oh, please. Leo sa Diyos na nagawa ka sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami, kaluoy kami, hatagi kami sa kalininan. Kaluoy kami, kaluoy kami, hatagi kami sa kalininan. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulang kitang darang nga hidapit alang sa paghihapon sa Ginoo. Ginoo dila pa nga mo kalawat kanimo apan ipamul mo lamang ug mamaayo ako. Lawas ni Kristo. Amen. Sa nahisalaan matagos sa kanato nagkatibulaag naglunang sa kangit-ngit naglunang sa pagpakasala. Ikaw Ginoo ang among paglaom, ang kaluwasan maoy among gihandom. Ginoo, baguhang among kinabuhi, hugasi ang among mga kasalanan, tutuli kami o hayagi kami sa paglakaw sa imong dalan. Wag tanga ang among mga kalisod, wag
tanga ang among mga pag-antos, tabangi kami, pagpasan sa among krus. Ikaw, Ginoo, ang among paglaom, makasulban ning tanan among mga suliran. Ginoo, baguhang among kinabuhi, hugasi ang among mga kasalanan, tultuli kami o hayagi kami sa paglakaw sa imong dalan. Magampo kita, human kami mabusog sa makabasbog nga sakramento, Ginoo. Nangamuyo kami niya si Leonardo, nga imong ipaambit sa imong kasabutan, magbalipay mo takanunay niya sa kalinaw ni Kristo, kuman siya kaugasi pinaagi nining sakripisyo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Brad, ano ka may Brad? May suon, nagatuon kita nga tarapugos sa panahigalaan pagdugumaay, nga mao'y nag-iwo sa kanato sa tibok nato kinabuhi, walang malukti sa kamatayon. Puno sa pagsalig, nga ang Diyos kanunay na hinumdum sa mga kayuhan nga ato nakuha, o nagpasaylo sa mga sala. Mag-ambog kita o pangayuon sa Diyos, ngayong agakon si Leonardo, nagto sa iyang kaugalino. Mag-ambog kita. O Ginoo nga mong Diyos, ang kamatayon sa magisong si Leonardo, nagpahinumdum ka na mo sa mong kawanong kahintang, o sa kamubo sa among kinabuhi din sa kalibutan. Kapanalan sa walang tuos sa imong ugma, kamatayon dili mo ay katapusan, o walang ini malugti ang mga bugkos, na imong gihimo din sa among kinabuhi. Kagigambit kami sa pagtuos mga disipulo sa imong anak, o sa paglaom sa panak sa Diyos. Ipadadaan kami kanamo, karong panahon sa pagsulag ng pasubo, ang kahayag sa pagabanhaw ni Kristo, samtang nag-ampo kami alam ni Leonardo, o sa tanan nagmahal kaniya, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ano tubag iampo siya, Santa Maria Inahan sa Diyos, sa Miguel at Angel, San Juan Matubunian, San Jose, San Pedro, San Pablo, San Andres, San Tiago, San Judas Tadeo, San Sebastian, San Lorenzo de Manila, mga kauban, San Pedro Calungsod, Santa Ana, Santa Teresa, Santa Catalina, San Roque, San Isidro, San Juan Pablo ikaduha, kamong tanan nga mga santos ug santa sa Dios. Magampo kita. Ginoo Dios, ang manaluwas, imong kahugot-on ang pagtugyan sa imong kabalingon ngadto sa kamatayon, aron ang tanan nakaluwas ug muluwas iya sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Puno sa pagpaubos, naghangyo kami kanimo, na imong upayon, ang imong mga nagladin silang kasubo, ug dawata si Leonardo nga sa imong mga bugtong sa kaluoy. Ikaw lamang ang santos, ikaw mismong kaluoy, pinaagis sa imong kamatayon, imong giaptihan mo ganaan sa kinabuhi alang sa mga nagtuo kanimo. Pasaylo ang mga sala ni Leonardo, katagi siyang luna, napuno sa kalipay, kahayag ug kalinaw, diya sa imong gingharigaan sa imaya, hangtod sa kanturan. Amen. Bulahan ang mga namatay sa Ginoo, mapahulaya sila sa ilang pagbudlay, kay naguban kanila ang ilang mga maayo. Nakaila ikaw kanako, Ginoo, sa wala pa ako mahimugso, kaimo akong gihimo
subay sa larawan nimo. Karon niuli ko kanimo ang akong kalang. Ka ikaw man ang among mabubuhat. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mo dadag unta kaniya hangtod sa kahangturan. Ang kalang ni Leonardo ug ang talang kalag sa nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios mo pahulay unta sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manahan kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga mga kagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa dalang kalinaw ug ang ugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Pahulay nga dayon ihatag nimo kaniya o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong mudan ang kaniya. Ginoo kaloy ikami. Ginoo kaloy ikami. Kristo kaloy ikami. Kristo kaloy ikami. Ginoo kaloy ikami. Ginoo kaloy ikami. For videos, please click here and subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.